Kangkin sa kaman mudapig sa dautan o sa matarong? Apan, mga kapuso, konsepto lang kini sa usa ka festival dito sa Hagna, Bohol nga mao ang Sinog Estokada Festival 2018. Ato gining sayran sa report ni Chelo Valiana. Kini ang konsepto sa kasaulugan sa ika-18 katuig sa Sinog Estokada Festival 2018 sa kapistahan ni St. Michael the Archangel sa lungsod sa Hagna, Bohol. So it is a presentation, a dance nga mag-feature siya nga in every situation when there is a fight between good and evil, good will always triumph. Sa street dance parade, nagpabunggahay sa costumes ug props ang 5 ka contingents nga gilangkuban sa elementary ug high school. Ang usa ka contingent dunay bit-bit nga mga buwak ug dagkong mga Biblia nga dungang misayaw sa musika. Maong gilingaw kaayo ang mga nananaw nga naglinya sa karsada. Nakadugang sa atensyon ang mga nagsulob sa costume sa anghel o demonyo. Sa final showdown, bisan og nalangay kini sud sa usa ka oras gumikan kay nag-brownout, gipadayon ang pasundayag sa matag grupo. Gipakita sa mga misalmot ang pag-abot sa dautan sa kalibutan ug pag-ukay kuno ni Lucifer ug sa iyang mga sakop sa malinawng pagpakabuhi sa mga tao. Gumikan niini, nangayo og tabang ang mga tao sa kahitasan ug gipada sa Ginoo si San Miguel aron sila luwason. Gipakita sab ang engkwentro nila ni Lucifer ug San Miguel. O gumikan sa pagdaog ni San Miguel sa maong sangka, gisaulog sa katawhan ang iyang kalampusan, pinaagi sa sayaw isip pagpasalamat ug pagpahinumdom nga bisan kanusa dili mo daog ang dautan sa matarong. Ang migawas nga mananaog sa 80th Sinog Estokada 2018 mao kining mga musunod. Chelo Valiana, Balitang Bistak.